Nagsugod na sila kaon og dis lang bayad kay di ko no worth it. Atong sudlon guys. Ug mo ni lang balay guys. Di ko musugot na dili ko nila bayaran. Na sila. Oh, kana siya babae guys. Kana na kaito. Ma'am? Ma'am? Ato siya hulatan kay kuan pa siya, ga selfie pa siya. Uy, na? Oh, unsam? Wala po ka. Oh. Ay, kay kadrama. Pinapakita siya sa pagluya. Ato na siya hulatan kay ga selfie pa siya sa iyang kagalingon, murag sa kagwapa. Ay, ma'am. Ma'am. Ma'am, excuse me, ma'am. Sama dahil. O ba may kakaon na ya? Ako tong gi-orderan nimo sa kikuan, ma'am, food package, ma'am. Mo ba? Ikaw di ito? Yes, ma'am, nakay-balance, ma'am, 9,000. Hindi ko mabayad. Na naman, ma'am. Kulang, mo ilami inyong pagkaon. Ma, ayo ana, ma'am. Pampayakak, Mga panyata inyong mga... Ayaw pag-ana, ma'am. Pagpayatak man na mo sa katawo, ma'am. Ayaw pag-ana, ma'am. Hindi ko mabayad, hindi ko Ma'am. Hindi ko mabayad na dahil. Ma'am, 1/4 din nabilin sa Sudan, ma'am. Ang lechon, ma'am, ulo na din nabilin, ma'am. Same lang food panda. Kaya sa'yo ko yung gihatod. Ay, pag-ana, ma'am. Naka 5'6" nang gay ka, ma'am. Nakauyab ng kag-Bombay, ma'am. Okay na lang. Nakauyab ng kag-Bombay, ma'am. Di na ka mabayad, ma'am. Ay, pag-ana, ma'am. Unsa man, ma'am? Uy, di ka ba? Di ka ba nag-drama? Chicken cordon, ma'am. Ma'am, unya na ng pag-selfie, ma'am. Ano sa kagagwapa na? Ang imo chicken cordon nag-back na siya papauli. Ay kulang-kulang daw. Asan chicken cordon? Food panda pa sa hili. Asan chicken cordon? Ano wala ka food panda? Asan chicken cordon niya? Ibalik ang chicken cordon! Makakaon na ko. Asan chicken cordon? Asan chicken cordon? Asan chicken cordon, guys? Asan? Tanawan na sila, o di mamayad. Di mamayad, busog na kayo, di mamayad. Wala din ang chicken cordon. Tapos kusina. Ha? Usap pa rin. Oh, mga hilas kayo mo. Napa-aircon pa mo. Huwag mo na mayad. Napa-aircon pa mo. Asan chicken cordon? Asan chicken cordon? Ate, ilo ka chicken cordon. Asan chicken cordon? Wala ka sa dalawa. Kaya nga ko.